Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Salamat, Lord. Bisag nga to ang iyang reaksyon. Ang importante nga nagatugan yun ko. Nakasulti ko niya nga ako ang iyang amahan. Dili to tinuod. Kumidya na to ni Piping. Dili to tinuod. Pader, I am your pader. Ako man ang tinuod mong amahan, Pader. Pasaylo ako nga wa din makasulti nimo. Dili. Diyos ko, unsa ba ni? Kano ba ni? Ginoo ko, Ping. Kabasa ba nimo? Ngano man intawon nga ni sungasong mangkasuan nagpangilatra ba? Ay, kadiyot ha kay magkuha kog tualya og imong ilisan. Huwat lang diha, Ping. Okay na ka. Pero bugnaw kaayo ka, Ping. Magtakang una kog tubig. Kay wa na to'y sod ang termos. Mas maayong makainom kag init. Nakasulti na kong Pader, Gring. Oo niya, Ping. Niunsa man siya, Ping. Nasuko siya, Ping. Gikasabaan ka. Wa siya mo tingog, Gring. Unya gipusdakan kuspultahan. Mao ba, Ping? Sakita na, Gring. Wa ko magdahom nga ingon ani kasakit. Nakalitan lang to si Padre, Ping. Tagai lang una siya og higayon. Akos makigsultira to siya nimo. Moanhira lagi to. Gring. Nakalitan ra lagi to. Dili mahitabo nga dili siya mangutana, Ping. Og dili ko motoo nga dili kanya dawaton nga iyang amahan. Buotan si Padre, makasabot ra siya nimo. Pero sa pagkakaron, Ping, pasagdi lang una siya. Tagai siya og hustong higayon. Kung sa mga batan-on pa, wa pa ni makasink in niya. Nito ang nanguwan. Hapit na mo kadlawon. Pero pag ko bati ang tuka. Gusto na ko matok. Gusto na kong makalimota.
Pader, I am your pader. Ako man ang tinuod mong amahan, Pader. Pasalo ako nga wa din makasulti ning. Ma, tinuod ba ang gisulti ni Piping? Gusto kong isipon nga nagkomedya lang siya. Pero nahibaw kong tilit komedya. Pero nga naman, nganong karon lang nga wa ka na. Nganong wa ko mahibaw ini sa buhi ka pa. Nganong... Diyos ko, sino akong maukin ako gibati. Nasuko ko, Lord. Nahiubos. Nagbahay ko. Ganong karon lang. Nga naman. Pili lang, Ping. Kini bang puto og si Kwate imo? Kini bang pandesal og itlog? O kini bang tinuwang bulinaw nga kinamunggayan og sinangag nga bahaw? Pili lang. Ngano day Gring? Patyonon ako. Aha? Ngano gud taon, Ping? Daga mo ko kagiandam nga pagkaon. Paminaw na ko, mura ko patyonon. Gusto lang kong mukaon kag maayo, Ping. Aron maulian ka. Kay mura man kag wa mo kaon og pila ka tuig sa imong dagway ron god. Mura kag nahutdan og enerhiya. Luya kaayo kang tan-awon. Nakatog ka ba, Ping? Ambot Gringoy. Wala ko mahibaw kung nakatuog ba ko wa. Nahibaw ko unsa nang imong gibati ron, Ping. Pero ayaw padaan na ha. Dili na makahatag og kaayuhan nimo. Ang maayo nimong buhaton, mukaon kag tarong, mopahuway ka og magampo. Pangayuas Ginoo nga dili lang unta madugay ang pagtimbang-timbang ni Padre sa nahitabo aron magkasulti na mugtarong og imo na siyang mapasabot nganong nahitabo ang tanan. Oh. Ping, masakit yung kaana, Ping, kung magpadakas ka gool. Nahadlok lang ko, Gring. Nahadlok ko nga di yun siya makadawat na ako. Nahadlok ko. Kuyawang Father, ay! Lolong, si Father to? Oh, Gusto ka gulitang dagana. Okay na to siya? Ngunit akong pangutana. First time to nga nagpadagan og kusog si Father. Asa na ito siya? Nganong nagdali man siya? Mao na'y pangutana nga wag gyud makatubag. Naunsa gigatas Father sa?
I am your pader. Ako man ang tinuod ni mong amahan, pader. Paselo ako nga wa dahil makasulti ni mo. Moday nga maayo kay siya nako. Moday pinangga kay ko niya. Moday nga di maikog niya si mama. Moday nga siya yun na siya pag-insulto ni mama. Kay bangunok, Dek, sakit kaya kong dughan. Guol kay ko. Tulo na ron kaadlaw sukat sa akong pagsultis tinuod ni pader. Nga ko ang tinuod niyang amahan. Ingon pang milagre nga muanhera ko no to siya. Makiksulti na ako. Pero wa man. Wa may kisaw. Bisan text o tawag ba man. Ako untay mo una. Ako untay mo tawag o mo text. Pero nahadlok man ko. Sa kay maayo na kong buhaton. Muadto ko sa kumbinto. Muatubang paghaan ako si Pader. Ping! Ping! Hain ka! Adara ko sa likod, Greng. Ay, pastilan, Ping. Oh, ngano man. Si Padre karon ang gisumsuman sa mga tao. Unsa? Ilang gipatay sa Pader? Ilang gisugba? Unsa bay gipatay og gisugba ba, oy? Oh, gisumsuman mo ka, ha? Kalaro. Nag-joke pa gyud ka, Ping, ha? Ay, unsa day nahitabo? Wa ko ni tingog-tingog si Padre nga migawa sa kumbento og may pahaguro sa iyang sakyanan. Oh, Natinga gyud ang tanan, Ping. Wa pa gyud ay tingali siya huwas si Ping. asam ka to siya paingon. Sa syudad tingali, basig mo adto sa lubong sa iyang inahan. Unsa? Lagi, mo na gichika ni Kim nako. Kim? Oh, sekretary sa kumbinto ba? Si Secretary Kim. Katong nag-istorya sila si Padre ug Kuya Piping. Katubang kusuging uwan. Mao kuno to. Nikalit og gawa sa opisina si Father og gipusdak ang sira. Naibilin sa sud si Kuya Piping. Hala. Ngano ka, no? Mauto ka tong akong gidasi kuya sa Kristiyano. Oh, mao to. Nasuko si father ni kuya? Umot. Pero nasuko tingali. Halalong. Nito na tingali si Kuya Piping ni father abot nila ni Madam Angela. Oh, patay kang bata ka.
Ping, Oh, Ring. Unsam na? nilaga nga luya o. Iyo mo? Human ako anak ganina. Naghinuktok naman sa good kaping. Pila na mong good kaadlaw, Ring. Si man nakapinano, pero wag yun siya mo anhi. Oh, Wag itingalay sa kadawat na ako ngayang amahan. naay na nawag Ping. Si Padre na tingali na Ping. Tanawa dayon. Unya tubaga dayon. Ako rin mo ato ni Lulong. Tubaga na na Ping. Oy, ayaw na lang kuya, kay giablihan akong namilag ring. Unsay, ikaw tong nanawag. Oo. Unya, nganong nanawag ka pa man nga ni ka naman di ay. Minga mo, good nang. Ako lagi siguro nga, naamo kay basin di ay, nanglakaw mo. Sudla ra ko na lolong, Ring. Ituklong ko na. Ha?